sa inyo ang pagkokomentaryo sa mga isyong apektado kayo, ang pag-aksyon agad sa mga problemang buhat nyo, at ang pagdadrama na nagbibigay aral, ligaya at kulay sa buhay nyo ay sapat na para sabihing natupad na ang misyon naming maglingkod sa inyo. Kaya naman naging madamdamin ang aming pagtanggap sa balitang ang DXDR 981 RMN Dipolog, ang inyong piniling maging number 1 radio station dito sa Dipolog sa pinakabagong resulta ng KBP RRC Nielsen Survey. Ito po'y karangalan na hindi namin pwedeng makalimutan. Isang panibagong inspirasyon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Na inyong masasandalan sa mga kailangan. Ang umaumaga. Baga tinahod nga tigpaminaw, baga ginikanan, baga kasama, dili tinuod ang giingon sa uban nga ang tinuhuang Katoliko gatudlo nga ang baga imahin kung mga ribulto sa mga santos gituyo na sa paggama o paghimo para himuong Dios, para himuong bathala, dili gyud na tinuod. Daghang kayong mga mupamatuod nato nga dokumentong Katoliko, no, sa iya mga libro o usan ni ana atong hinumduman kung nagbasa ta sa Catechism of the Catholic Church, no, Article 2113 nga kanang gidili sa Dios mahitungod sa larawan kung mga ribulto, depende ka na sa intensyon. Matud pa sa Catechism, kanang idolatry, divinizing what is not God. Kana bang himuong Diyos ang dili tinuo Diyos. Sumuna kung atong mahinumduman diya sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3, nagingon ang Diyos diha, ayaw pagbatun og laing Diyos kawas kanako. Dayon gisgutan dayon ang mga larawan nga dili ka maghimo bisan unsa nga dagway, dili ka muyukbo. Ang buot ipasabot gidili ang paghimo og mga ribulto bisan unsa nga dagway basta ang tumong himuong Dios, kay pagbato naman naglaing Dios. Mauman gani nga kadtong objection sa atong higala nga usa ka Adventist, no, nga akong nahibalag ni adto pa, ningon siya nga ang Katoliko kuno limbungan, kay ngano kay diha sa Catechism kanang napulo kasugo kung 10 commandments gikuhaan man, wala man kuno giapil ang gidayag diha sa napulo kasugo nga naghisgot og idolatria o pagdili sa mga ribulto, mga larawan. Wala namang kuno diha sa napulo kasugo sa Katoliko, no? Wala nagiapil tong pagdili sa larawan dayon dili ka muyukbo.
na atong sublion ng atong katin-awan ni ana kanang atong presentasyon sa napulo ka sugo duha na ka klase. Una, katong biblical o detailed presentation sa napulo ka sugo nga kana yung naas Biblia o ang ikaduha kanang catechetical formula. Kanang sa catechetical formula, mga igsuon, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, gipang abbreviate na, gipang mubo, o gipang summarize pa. Muna yung catechetical formula. Unya, kung maingon tag biblical presentation sa napulo ka sugo, wala man na word as katoliko. Bisan pagalig atong mga hubad katoliko nga Biblia, wala man na giwala. Gani, doon na ko'y mga higala nga mga Adventist, nga naa sila mga translation sa Biblia, nga gihubad sa katoliko, wala man na word Buti pa sabot, basta presentation nga biblical o detailed presentation, wala na word Bisan pa diya sa katikisem nga libro, no, sa katoliko, na amang ko ana, no, kung imong tan-awon dito ang detailed presentation, wala na word no, kana bang himuon nimo ng Dios, maghimo kag larawan, himuon nimong Dios, no, yukbuan nimo hingon nga Dios, wala na word diha, no, mga igsuon. Sa detailed kana duha man guna ka presentation, detailed presentation or biblical presentation o catechetical formula. Sa catechetical formula gipang mubo or kana bang sa itawag ani gi-summarize, no? Unya moingon ta kanang paghiskot og larawan diha nga gidili ang pagyukbo, ma-sum up na siya sa kanang giingon diha sa sugo, sa napulo ka sugo nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. O mo na, so katong larawan nga pagdili og gidili ang pagyukbo, maapil na to siya kung atong sabton sa sugo sa Dios nga kanang naa sa catechetical formula sa presentasyon sa Katoliko sa napulo ka sugo nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So mao na mga igsuon, kay kung maghimo og kag larawan bisan unsang ribulto imong gamon, basta ang imong tumong himuon imong Dios, yukbuan nimo ingon nga Dios, gidili gyud na. So bisan pagdili hisgutan diya sa abbreviation ba o catechetical formula, bisan pagdili hisgutan ng pagdili sa larawan o kanang pagyukbo, madala na, no? Maapil na diha sa gihisgutan nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Okay, ang intention God nga, nganong gahimo man ka anak, kay himuon nimo ng Dios? Nganong maghimo man ka anang ribultuha, kay yukbuan nimo ingon nga Dios? So kung mao na, igo dahil ka anang giingon nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So mao na ang katin-awan po nato anak, kay dili lang kay sa kanang Adventist akong nakahibalag nga mo na ilang atake nato no sa Katoliko. Bisan pa mong galit tong na inihibawaan ako nga born again, no, nakagamit po siya anak nga klasya sa argumento o pagsaway o pag-atake sa tinuoang Katoliko nga gikuhaan ko no nang limbong ko no ang Katoliko diya sa pagpresentar sa napulo ka sugo. Akong usbon, wala na nato i-delete, wala nato na i-erase, no, kay bisan pagtan-awon sa atong libro nga Catechism, no, of the Catholic Church, basta detailed presentation o biblical presentation, wala na i-summarize. Naagyo na bisan sa Biblia ang Katoliko, giapil gyud na nga kanang magbuhat kag larawan bisan unsa yukbuan nimo na then kinahanglan iapil po ng bersikulo 3 pag sumada. Okay, gidili man gyud na. So pag mubuan na pag shortcut ana kanang catechetical formula, bisan pag di na nahisgutan ng imahen diha og di ka muyukbo, masumada na maapil na siya sa giingon ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Okay, kung maghimo kag imahen, isipon nimo o yukbuan nimo ingon nga Dios, maigo naman ka anang ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So nakuha ninyo mga higala ang atong kahayag, no? May tungod niya na nga punto. Unya, sa ako nang giingon ninyo, usa lang ka artikulo sa Catechism of the Catholic Church, giingon nga kanang idolatry, divinizing what is not God. Kanang himuon nimong Dios ang dili tinuo Dios. Sa ako nang gibalik-balik din sa atong tulumanon, wala gyud pagtulon ang sa Katoliko nga nagtudlo nga kung maghimo og ribulto himuong Dios. Wala gyud mga higala mga igsuon. No? Kay depende ra gyud na sa atong tumong sa paghimo.
no, mga higala, mga igsoon. Ano, ang hinumduman ako ang mga tudlings Biblia ngano nga kung maghimo kag larawan, sakto lang ang imong paggamit, sakto lang ang imong kinibang tratamento, dili ka na siya dautan tungod kay kanang paghimo og rebulto o kana bang imong unsa nagtawag kana kanang abilidad, no? Kung naa kay abilidad nga maantigo ka mohimog larawan, maantigo ka mukulit, maantigo ka mudibuho, kana gud nga kahibalua o kanang abilidada dili man nagikan sa demonyo. Asa man gikan na kanang abilidad sa paghimo og bisan unsang butang, pagkulit, pagdrawing o pagdibuho, man nagikan ng abilidada. No, mga igsoon, gikan na sa Dios, no? Dili na gikan sa demonyo. Mao na nga kung atong gamito ng atong abilidad sa pagdibuho, pagkulit, dili na dautan. Basta provided nga sakto ang atong tumong, no? Dili lang nato himuong Dios, di lang nato ipaka-Dios kana mga butang nga atong gigama, no? Kay ako nagyong gibalik-balik ninyo mga igsoon, parehas atong rebulto sa bitin nga tumbaga. No, nagkahinumdumo ni ana sa Números kapitulo 21 bersikulo 4 hangtod 9 nga si Moises gisugo sa Dios sa pagpahimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Atong timan-an nga ang Dios mo'y gasugo niya sa pagpahimo niadto, no? Pero sa dihang gihimong Dios na sa mga tao, no? Sa dihang gihimong Dios na sa mga tao, gihinganlan na nila pangan sa usa ka Dios, nasuko ang Dios. Iya ra po ning gipaguba. Asa na mabasa ganito? Naana sa 2 Hari kapitulo 18 bersikulo 4. Akong usbon ikaduhang Hari kapitulo 18 bersikulo 4 nga kadtong larawan sa bitin nga tumbaga nga ang Dios mo'y responsable sa pagpagama ato kay siya may gasugo ni Moises sa pagpahimo ato. Iya ra pud tong gipaguba sa dihang ang tao gisinayo paggamit ang maong rebulto. So mao na manghigsuon. So kung atong atakihon ang Katoliko, atong sutaon. Kung ang Katoliko parehas ba aning kining gihimo sa mga tao niadtong larawan sa bitin nga tumbaga nga ilang gipaka-Dios, mao ba nay pagtulon ang Katoliko nga kanang rebulto ipaka-Dios? Wala gyud mga igsuon. So kung ang mga Katoliko gahimo og larawan nahiuyo na sa gipadayag tris Biblia nga basta di lang ipaka-Dios ang rebulto bisan unsa wala na idili. Aniya basahon ko ang Exodo kapitulo 35 bersikulo 30 ngadto 35 mao ni prueba nato nga dili dautan ang pagkulit paghimog rebulto bisan unsang dagway basta di lang ipaka-Dios, no? Basta sakto lang ang tumong o sakto lang ang gamit ng mga igsuon. Kay kanang kaalam sa pagdibuho o pagkulit gikan na sa Dios dili na gikan sa demonyo. Aniya basahon na to. Exodo kapitulo 35 bersikulo 30 ngadto 35. Miingon si Moises sa mga Israelita, gipili sa Ginoo si Bezalel anak ni Uri, nga anak ni Hur sa banay ni Huda. Gihatagan siya sa Dios og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpatahom, sa paghimo og mga maanindot ka mga plano, og paghimo niini ginamit ang bulawan, plata, og tumbaga, paghimo og mga alahas, pagkulit og kahoy, og tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Si Bezalel og si Oholiab ang anak ni Ahisamak sa banay ni Dan, gihatagan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang buluhaton. Gihatagan sila niya og igong katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon sa magkukulit, timan inyo mga igsoon, sa magkukulit magdidibuho, magkahabol sa pinong lino, sa asul, sa dagtong pula, sa pula nga dilana o sa uban pang panapton, makahimo sila sa tanang matang sa buhat o batid mo dibuho. Sa ato pa mga igsuon, kung mo dibuho ka, mukulit kag larawan o mo dibuho ka, kana nagtugan lang nga imong gigamit ang abilidad nga gihatag sa Ginoo nimo. Kamantigo ka na. So mura ra ka nagpakita sa himaya sa Dios sa iyang gahom. Nung kay ikaw talented ka, no? Basta ayaw lang yun himo ang Dios. So kung ang mga Katoliko daghan kay mga rebulto,
sa mga santos kana usa na siya kadagway sa pagpakita ang atong gigamit ang kaalam nga gihatag sa Dios, no? Ingon nga art dili man dautan ng art. Diba mga igsoon, ang dautan kung himuon ng Dios. Akong usbon, walay pagtulon ang Iglesia Katolika nga himuon kining Dios, mga igsoon, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. By the way, no, mga adjust na gamay ha, kay wa man ta kasugo din sa atong tulumanon. Kung mangutana mo ni Veritas pinagi sa text, no? Mga diha na lang, mga alas 12:30, no? Imbis alas 12:20, ang iyo ko mga alas 12:30 na lang, no? Kay wa din ta kasugod, kay doon ay diferensya kamay. Ang computer din nga itong gigamit, nag-restart patano mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, no? So mangutana mo pinagi sa text mga 12:30 na, no? Alas 12:30, no? Sa atong oras karon. Mayon tag di mo palong, kay mo palong ni wa na maputol atong tulumanon. Sige naman ning palong-palong ko. By the way, alang niya itong wala pa kahibalo sa atong cellphone number, no? Kung mo text mo ni Veritas, diri lang yun mo sa atong cellphone number. Ayaw lang yun sa istasyon kay dili na ito na mabasa, no? Kay basta tulumanon na ito lahi nga numero atong gigamit, no? Ang ato yung kaugalingon nga numero. Mao ni ang cellphone number ni Veritas. 0906 335-6161. Etong usbon 0906 335-6161. Ato pa yung usbon 0906 335-6161. Kadtong giingon po nila kana ding inyong pagluhod-luhod birita sa tubangan sa larawan, di ba klaro na nga inyong gipakadyos? Ya kana inyong paghalok-halok sa ribulto ninyo sa mga santos, di ba klarong gipakadyos na ninyo? Atong sublion pod, no? Ato yung katinawan ni ana nga dili tanang pagluhod pagpakadyos. Dili tanang paghalok pagpakadyos. Example, ang mag-asawa, no, naa man yun na parte man yun na sa expression sa gugma, no, kanang kiss, no, haluk. O niya, buot ba'y pasabot nga gihimo nilang Diyos ang ilang tagsa-tag sa kakagalingon tungod kay ilan ng gihimo. Dili oy, dipindi na sa imong ginahuna og pagbati. Kung ang imong pagkiss ug ang imong paghalok sa isig ka ingon ba nimo sa imong asawa ba o any no sa member sa imong pamilya na naibut ipasabot nga mensahe, no, about love. Pero wala na magpasabot nga atong gihimong Dios. Now dito putas pagluhod, no. Muhatag lang kong usalang kasamples nga dili tanang pagluhod pagpakadiyos. Akong kutloon ninyo ang ikaduhang Hari Kapitulo 1 versikulo 13. Atong asbon ikaduhang Hari Kapitulo 1 versikulo 13, no, sa King James Version, unahon nato sa King James. And he sent again a captain of the third 50 with his 50. And the third captain of 50 went up and came and fell on his knees before Elijah, and besought him and said unto him, O man of God, I pray thee. Ang giampuan pa gyud si Elijah dire. I pray thee, let my life and the life of these 50 thy servants be precious in thy sight. Mao na, no? Kung ato ning hubaron sa atong binisaya, ingon diri, unya ang hari nagpadala na usab og ikatulo ka kapitan, kinuyugan sa iyang 50 kasakop, og ang kapitan mitungas og miluhod sa atubangan ni Elias. Okay ni, si Elias giludhan, pero dili man ni pagpakadiyos ning klasiyas pagluhod. No, sa to pa dili tanang pagluhod pagpakadiyos. Dili ni parehas atong luhod pod ni kuan ba ni Cornelio ngadto ni Pedro. No, kay mo po ni gamit-gamiton nga teksto sa ato mga igsuon nga dili katoliko, anong yukbo kuno tag santos o bala ang tao nga si Pedro manggalay iya manggaling gipadlong si Cornelio sa dihang miyukbo si Cornelio ngadto kaniya. Ani antugong higayon na lain man gud ang una-una ni Pedro. Kay labi na kay ilang sabot nga kadtong didto sa mga buhat sa mga apostol, no, na dito na mga tao ba nga gahuna-huna o dili mao nga huna-huna nga nagtuo sila nga ang mga apostoles kuno sanglit naghimog milagro, nagtuo na sila nga uy mga Dios di ay ni ananaog gikas langit.
So may pipila ka mga tao sa diya no sa panahon no sa ilang misyon no na mabasa sa Acts of the Apostles na mga tao nga naghuna ba nga sanglit naghimog milagro ang mga apostol, ilang hunahuna mga Diyos daw na naog gikas langit. Muna nga mo po na nasa hunahuna ni Pedro nga kini si Cornelio wala pa magyud ni siya matudloy og ayo ba sa unsa gyud ang Kristohanon nga pagtulunan kaya ang iyang nahibaw-an kadto ramang sa Old Covenant nga about Jewish religion. Unya mo na sa iyang hunahuna nga kadtong yukbo ni Cornelio ngadto kaniya usa ka yukbo nga pagpakadios, no? Usa ka yukbo nga pagpakadios mao na nga gibadlong, no? Gibadlong siya ni Pedro. Pero wala na magpasabot nga dili gyud maludhan ang usa ka balaang tao ni anang luhod nga pagtahod o veneration lang. Kay sa ato na laging nga pagtuong Katoliko dili kay usara ang gibugaton o kanang sa may in English anang gibugaton. Kamo na lang no kanang yukbo naanay superlative degree no superlative degree gani kana may yung kag high higher highest ingon ana kung atong susihon yun ning Biblia dili man nagsama ang gibugaton sa yukbo kanang yukbo nga para sa Dios mo nay kinatasan gitawag naton sa Grego og latria supreme worship that can be given only to God ang Dios ray katagaan ana no og ang sunod-sunod nga yukbo no ubos-ubos og ranggo kanang gitawag nato sa Grego og hyperdulia nga kanang yukbo para sa atong inahan sa pagtuo nga si Mama Mary no naapod tay si topic nga nung gitawag nato nag Mama Mary no si Mary dias Biblia dili ra ba mo tuwa ngo ba nato mga igsoon no labi na mga dili Katoliko pero very nindot kay nang pagtulon-ana wa lang sila kahibalo ngano unsay mga biblical reasons nato ngano na no mao na nga hyperdulia kung special veneration atong gihatag ni Santa Maria unya sa ubang mga santos gitawag na tugdulia o veneration superlative na no sa superlative degree amo man ano high higher highest base sa Grego ana mao ni dulia hyperdulia o latria ang latria para ra gyud na sa Dios nya kadtong yukbo ni Cornelio ngadto ni Pedro ang sabot ni Pedro kay latria man amo nang gibadlong niya si Cornelio no gibadlong ni Pedro kay kanang yukbo nga para sa Dios iya ra gyud na sa Dios kay nahinumdum ko sa ebanghelyo nga niingon ba ang atong Ginoo ba nga ihatag ang sa emperador ang iya sa emperador ug ang sa Dios ang iya pud sa Dios so what is due to God para ra gyud na sa Dios ug unsay para sa emperador, unsay para sa tao, ihatag po nato niya. Ingon ana pud ang yukbo. Ang yukbo nga para sa tao mao putoy para niya. Kanang yukbo nga para sa Dios ay nagihatag sa tao kundi ihatag na sa Dios gyud. Mao na nga diha sa buhat 10 bersikulo 25-26 ngano nga gibadlong ni Pedro si Cornelio tungod kay ang yukbo ni Cornelio niadtong higayuna usa ka yukbo nga kanang gitawag sa Grego og latria nga pagsimba nga para sa Dios pero iya man gihatag ngadto ni Pedro mao nang gibadlong siya ni Pedro no mga igsuon. Unya kining gibasa nato dinhi sa ikaduhang hari kapitulo 1 bersikulo 13. Klaro kayo no nga si Elijah giyukbuan, gilodhan pero dili pagpakadiyos. Dili pagpakadiyos ngano man kay unsay giingon diri. Akong usbon pagbasa nos binisaya na niya. Unya ang hari nagpadala na usab og ikatulo ka kapitan. Kinuyugan sa iyang 50 ka sakop. Og ang kapitan mitungas og miluhod sa atubangan ni Elias. Na? O unsay ebidensya nato nga kining pagluhod dinhi? Sa kamaong kapitan ngadto ni Elias luhod ni nga dili pagpakadiyos. Dinhi sa unahan maklaro nato. Og nagpakiluoy kaniya siya miingon propeta sa Dios. Nihangyo, no? Nihangyo siya ni Elijah, no? Propeta sa Dios, man of God, no? Dinhi nagtuo kining kapitan nga dili Dios si Elias pero iyang giludhan. Nga naman kay unsay giingon diri? You're man of God, propeta ka sa Dios. Ato pa ang gituhuan nga Dios aning kapitan dinhi kadtong Dios ni Elijah, dili siya mismo. Pero iyang giludhan si Elijah, di ba? Okay, kung kining luhod diri kung kining luhod diri ngadto ni Elias niining kapitan pagpaka-Dios ni siguro gyud nga badlongon ni Elias kining kapitan. Pero kay sayod man siya nga kadtong luhod sa kapitan ngadto niya usa ra man to kaluhod nga kanang para niya o kanang veneration
Ang mga igsoon sumo nang wala niya badlo nga. Og ang nakakuan pag yun ani kay kung diri sa King James nato basahon, giampuan sa maong kapitan si Elisha, no? O Elijah, no, mga igsoon. Na mo po ni ato pong rason nganong kitang mga Katoliko mag-ampo tas mga santos kaysa biblical lang pag-ampo sa mga santos. Basta ang atong pag-ampo nila katura pong mag-ampo ta nila nga atong gituhuan nga og unsa ra po ilang mahatag kanang intercessory power nila kanang moingon ta ba nga mga santos iampo mo kami. Santa Maria iampo mo kami. San Vicente iampo mo kami. Patabang rata nilag ampo. Dili na daw tan kay request pa na hangyo man na nga magpatabang tag-ampo. Pero kung mag-ampo ta nila ingon nga Dios nga naa sila gahom nga magpagawa sila gahom kay gamhanan sila adili na mao, no? Kay ang Katoliko bawal gina nga mag-ampo ka sa mga santos ingon nga Dios kay wa man ay gahom ng mga santos. O kung doon na sila ay mahimong mga milagro, gikan man na sa Diyos. Muna nga kung mag-ampo ta sa mga santos, ilahi na to ang atong pag-ampo sa Diyos. Munang diya sa litania, bitaw maklaro man na nga doon ay kalainan. Kay basta Diyos gali ang sangpito, no? Naanas litania na to. Ngayon tagkaluig kami, tabangi kami. Nga ano man, basta Diyos mo'y sangpiton, kana mga pulunga mo'y atong itawag, tungod kay ang Diyos magkagagahom. No? Pero kung santos gani, wala na siya mahimong milagro siyang kaugalingon. Wa na siya gahom. Ang iyang gahom kung manaaman gikan sa Dios. Unang magpatabang tag-ampo lang nila, iampo mo kami sama sa gihimo pod sa mga born again nga mohangyo sila sa ilang pastor nga iampo pod sila o i-pray over pod sila. Mo na intercessory power lang sa mga santos diya sa pag-ampo. Pero wala nato sila hibo ang Dios, mga higala, mga igsuon, mga tinahod nga ting paminaw. Punan na to og kining laing punto. Kaya sa di pa ta mabasa og text. Nabaday dinhi sa unang Kronikas 29:20, no? O unang Chronicles, First Chronicles chapter 29 verse 20. O King James version gihapon na, First Chronicles chapter 29 verse 20. Dinhi si David nga hari gi-worship, gisimba. Mo ni atong but pasabot pod nga kining simba pod nga termino o pulong dili pod sa tanang higayon nga but pasabot ani latria o simba nga para sa Dios. Kay naay simba nga para sa tao o para gali sa hari nga si David. Ani abasahon ko. O giingon diri, and David said to all the congregation, "Now bless the Lord your God." And all the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bow down their heads and worship the Lord and the King. Gisimba kuno ang Diyos dire, ang Ginoong Diyos ug ang hari nga si David. Pero matud pa sa mga komentaristang Katoliko, siyempre ang worship dire para sa Diyos katong kinatasan, no, highest form of worship. Pero kining worship diri nga gatumbok na pod ni King David, iubos-ubos na to, di gyud na to itupong kay ang sa Dios para ra gyud na sa Dios. So kung gi-worship manggali si David diri, ato lang iubos ang hanggo, no? Di ang gibug-aton, di na to itupong. Pero giusas sa pulong worship sa to pa dili day tinuod nga dili masimba ng usa ka balaang tao, di ba? Basta ang ato lang pagsabot, dili nato itupo nga kanang yukbo o simba nga para sa Dios na mga igsoon. Mao na superlative degree na mao na ang key para masabtan nato ang Katoliko kung maghisgur ba tag pagyukbo sa mga ribulto o mga larawan o mga sa mga santos. Mao manggali nga aron dili pod masaypan og sabot sa hubad sa Binisaya sa maayong balita Biblia, mura ba gi-separate ba, no? Gilahi ang termino, giduha. Parang dili ba masayop sa pagsabot sa mga tawag mabasa kay kung King James imong basahon, usara man kapulong worship the Lord and the King. Gisimba ang Dios og ang hari nga si David. Basig masayop pa pagsabot ba sa uban, parehas di ay ang gibug-aton sa simba ngadto sa Dios og simba ngadto sa hari nga si David. Dili na mao. Para malikayan na nga kanang sabot nga itupong kanang worship nga para sa Dios ug para sa hari nga si David, para malikayan nga dili matupong, mao na sa maayong balita Biblia gilahi ang termino. Ani basahon nako diri sa unang Kronikas 29:20. Unya miingon si David sa tibuok tigom, "Daygan ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, ug ang tanan nagdahig sa Ginoo, ang Dios sa ilang mga katigulangan. Miduko sila og misimba sa Ginoo og miyukbo sa hari."
no, misimba sa Ginoo og miyukbo sa hari. Gilahi ba ang termino? Ang sa Ginoo simba ang pulong diring gigamit. Dayon sa hari iyukbo. Pero but na hunaon, iyukbo ra man ni puros. Yo, ang uban gali basta yukbo simba na interchangeable. Pero dinhi sa maayong balita Biblia nga binisaya gipaklaro lang ba nga gi-special gyud ang simba nga para sa Dios then yukbo para sa hari. Pero kung ato nang kuanon yukbo ra na puros gyapon. Pero giklaro lang ning simba dinhi nga kini i-elevate ang sa Dios nga gipasabot diri simba nga para sa Dios ato palatria. Og kining yukbo dinhi nga but pa sa laing mga hubad po simbara manggihapon na kay yukbo god, di ba? Pero yukbo nga ubos-ubos lang ang bot ipasapot no ang gibug-aton no kanang gitawag nato sa Grego og dulya. Okay, basa ta og text message murag usapan ni no. Gikan sa 0939-5487642. Okay, I'm sorry. Hindi na ko ni mabasa. No? Kani atong tulaman nun, dili para ani. Okay, sa Pikas programa lang siguro diri sa maong station. No? Sorry, no? Oh... Dili about faith imong pangutana. Ilang na ko isgutan. Okay, samtang paabot sa kung dunay laing bang text, no? By the way, no, nalimot ko, no? Nagmalampuson day ang atong giatubang nga debate sa kagahapon no sa plaza. Di ang atong kaatbang sa bawang debate no sa Seventh-day Adventist. No ang atong higala, di lang nako hingala no. Pero katong mga nitambong, nitanaw, ni saksis mong debate makahibalo mo kinsa ang atong opponent no. Pastor sa SDA Church no sa Seventh-day Adventist. Nagmalampuson ang maong debate. Although feeling na ko ato medyo nabag-ohan ko. Okay, first time na ko to sa niatubang og debate nga inato no. Pero okay ra kayo overall no. Kung gusto mo lantaw sa video ato no atangi lang diya sa YouTube kung ma-upload na nako no. Wa pa pud nako matrabaho dayon kay Piki biya. Gabi kung ako tong trabahoon na mabilar gyud ko. Day na po ko kaakuhan pod ganina sa buntag. So wa pa gyud nako taon ma-upload. Di pa po ito ma-upload dito kay i-convert pa na to ang file no kay ang original dako mo na nga file so i-convert pa na to ang video file size para mo gamay-gamay para di ta madugay og upload sa YouTube no. So maakura na yan ang pahibalo po ninyo unsa ang link siguro para makakita mo sa YouTube sa maong debate. Ug kamo na ang mutan-aw atong video, kamo na maghukom kung kinsa no sa maong duha no sa ato bang side no sa Catholic ka side no nga atong gibarugan o sa atong kaatbang ba no sa Seventh-day Adventist. Okay no mga igsuon, samtang paabot sa doon na pa ilaing mo text, no? Pangutana. Atong hisgutan kining mga katuyuan. Mga katuyuan sa Katoliko. Unsay mga reason ba nganong maghimo tag rebulto o mga larawan? No? Kay ato kinahanglan ato gining i-review kung wa ta kahibalo ani. Aw kung nakahibalo ta pero nakalimot. So a sort of review na lang ni subli. Pero kung wala ta kahibalo, unsa gyoy tumong, unsa gyoy rason sa Katoliko ngano maghimog mga rebulto sa mga santos ug unsa pa na diha na isulod simbahan. No parang mawala ba ang sayop nga panghuna-huna nato. Mao nang likaya nato ang Katoliko. No kay sa ako nang giingon sa Tagalog pa, ang daming humihiwalay sa pananampalatayang Katoliko nang dahil lang sa mga maling akala.
Ang uban gali kan maghisgwit kay tag maling akala. Ang uban gali gipangpatay, gihunusan sa kinabuhi tungod lang sa maling akala. Sa tinuhuan pud mausab. Daghang kaayong mibiya sa Katoliko tungod lang sa sayop nga akala o pagdahom, no? Mga igsoon. Kay ngano kung maghisgot tag larawan o ribulto, nganong gibiyaan sa daghan ang Katoliko kay nituo man sila sa wali sa mga pastor kon ministro, pasaylo alang ko pero tinuod ni, no? Nga mga pastor o ministro sa ubang mga tinuhuan, ato lang ingnon nga dili siguro tanan, no? Kadto rang mga pastor o ministro sa laing mga tinuhuan nga ilang ipatuo sa ilang mga programa sa radyo, sa telebisyon o sa ilang mga Bible study, nga ilang ipatuo nga ang Katoliko kuno nagbaton og mga ribulto sa mga santos, nagbaton og mga larawan sa mga santos para himuong Dios. Mao kuno nay tuyo. Unya daghan pud ang mituo ana. Nya kay bawal man kuno sa Biblia. Ang maghimo gali kag ribulto, maghimo kag larawan himuong Dios, bawal na. Unya, kadtong mga Katoliko nga nakadungog sa ilang mensahe, siguro wala po na mag-review sa katekism ba? No? Wala po siguro yung basa-basa ang librong Katoliko lang sa ngalan, pero wala'y tuon-tuon. O di ba ka, ang ilang pastor pare ba ka, wala po magtudlo anak ka, siguro, no? Lain po yung gitudlo. No? Selo lang tala po siguro yung anak, nga ang pare po siguro nila, nagkulang ba ka ha, no? Kaya lahi po yung gitudlo. Dili, wala po i-appeal ang apologetics. Mao na nga, kadtong mga Katoliko ha, nga nituo sa mga pastor ministro nila nga, uy, biyaan na to ning Katoliko kay niingon si pastor, niingon si ministro nga, ang kita ko ng mga Katoliko maghimo tag ribulto, maghimo tag larawan para himuong Dios. Uy, bawal na sa Biblia. Biyaan na to ning Katoliko. So, karatil ta ng uban gali, karatil yung biya, no? Ako gani, biya man da kus Katoliko, hapit ko ma Iglesia ni Cristo, hapit po ko ma Church of God ni Herbert Armstrong. Pero sa dihang nakatun ko sa katinawan wa ko mudayon og balhin, no? Kaya na may mga tao nga nagtuo kong gikasangkapan sa Dios nga nakahatag na kog kahayag, no? Sila mo'y nakahatag kahayag, no? Ang Dios naghatag kahayag pero gigamit niya ning mga tawhana, mga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko, mga Catholic faith defenders nga taga diri, no? Nga itong nahibalag o ang uban pod ang gitawag og Catholic Faith Apologists nga tuwa sa gawas kung nahibawan ang ilang mga testimonyo naka-enlighten ako mo bitaw kini atong tulumanon atong i-re-echo dinhi ang atong nakatunan giga nila mo nang gitawag na tuning atong tulumanon og ang kahayag sa pagtuo ng Katoliko. Mo nang akong ipadayag karon dinhi, no, ning mosunod nga mga minutos. Unsay mga katuyuan nganong maghimutag mga ribulto atong para ma-erase mapapas ng dili mao. Sa bagay, no, kinahanglan mahitabo man gyud na, no, o kung dili kinahanglan mahitabo gyud na kay it is written, no, nahisulat na sa Biblia sa mapananglit sa Isaiah 5:20 nga doon na jud kunoy mga tao nga ang insaktong pagtulunan himuon nilang sayop ug ang sayop kuno himuon nilang insakto. Ang atong pagtulon ang Katoliko sakto ra mahitungod sa larawan kay wala guta magtudlo nga kanang larawan Dios. Pero ang uban lahi ilang sakyan, ilabang pahimuslan nga ang ka-innocentes mga Katoliko labi nang wala magtuon og apologetics o kanang depensa sa pagtuo. Okay, lahi ra man gunang basic catechism o adult catechism. Ang basic catechism igo ra kag gitudloan diag mga pangadjion o kanang itudlo sa mga katekista ngadto sa mga bata nga pila ang Dios usa, pero naa sa tulo ka persona, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Kana tudloag mga pag-ampo unsa pa na mga basic nga pagtulunan sa catechism. Pero kung dili sila kahibaloan ng adult catechism, kanang ngano man nga ang Dios be usa ra man na inyong Amahan, Anak, Espiritu Santong tulo man na. Inanabi, nganong magrosaryo mang balik-balik man na. Kana kung dili kahibalo mga Katoliko ana mo sariling yun na mga igsuon kung wa kahibalo unsay tuyo yun sa Katoliko nganong maghimo tag ribulto di ang tuhuan katumang giingon sa ministro
og pastor sa laing tinuhuan nga naghimo mo og larawan kamong mga Katoliko kay aron himuon ng Dios bawal na sa Biblia biya mo diha ari mo namo no ari mo namo no kay aron dili lang kay mo daghan mi ang panudlanan po namo sa mong simbahan mo tubo pod mahimo pagali mga dato pagkadaghan ra bagyong mga dato ron gumikan sa Bibliang Katoliko. Wa ba mo kabantay ana mga igsoon? Ang atong Biblia kita man gyud tag-iya aning Biblia. Bisan pag-uting kayo ninyo ng history, kinsa tag-iya aning Biblia Katoliko. Nganong kanang ubang mga tinuhuan na kabato nag Biblia kay di man pud ta stricto gud wa man gibawal nga nato nga kini kay ato ra gyud ning dili pwede nang uban kay kasala na pud ana i-share gyud ng Biblia. No, di ba? O atong gi-share then katong nibasa pod lahi pug interpretation mo nang nagtukod pod sila ila. O then ang uban pod gahubad ga translate sama sa mga igsuon natong saksi ni Jehova ato ng Biblia pero ila po nang gihubad nganlan nilag New World Translation then ila na din ang angkunan mo ni among Biblia. Pero ingnon ta lang ila kay sila may gahubad pero gikan nas Katoliko original ana. Ang mga igsuon nakita mo ang Bibliang Katoliko gihimo nilang buhonan sa ako sakit-sakit ni pero mo ni tinuod pagkadaghan na bang nadato gumikan sa Bibliang Katoliko no mga igsuon gihimo nilang puhunan ng atong Biblia pero dili nila insaktuon pagpasabot sa mga tao parehas ana naabagoy pagtulon ang Katoliko nga maghimog ribulto para himuong Dios yukbuan halukan ingon nga Dios walay pagtulon ang Katoliko ana pero nganong ila man ang itudlo para mahugawan ang mga pangisip sa tao para pod matuman tong giingon sa Isaiah 5:20 nga ang insaktong pagtulunan himuong sayop. Ayon sila nga sayop na pagtulunan ang Katoliko pero dili biya na sayop. No mo na mga tao katumanan sa Biblia nga balihon nila ang tinuod no mga igsoon. Karon unsa man ang mga hinungdan ngano ang Katoliko maghimog mga rebulto? Mao ni ang mga hinungdan mga igsoon. Una, kitang mga Katoliko maghimo tag mga rebulto sa mga santos, unang rason, unang dahilan sa Tagalog pa, unang hinungdan, kay kinigong mga larawan sa mga santos, atong gituhuan, nga nagsimbolo ni sa presensya sa Dios. Dili kay gihimo na itong Diyos, lahi ba nang mayong kag gihimong simbolo, o sa maogyod mismo nga gihimo ni mong Diyos, lahi na. No? Karon, unsa may basihanan na to sa Biblia, nga kanang mga dibuho o larawan gihimo para himuong simbolo sa presensya sa Dios. Dili aron himuong Dios. Unsa may basihanan sa Biblia ana? Basaha mga igsoon sa ikaduhang Kronikas, no? Ikaduhang Kronikas kapitulo 4 bersikulo 19. No, ikaduhang Kronikas kapitulo 4 bersikulo 19. Mao kini ang mga butang nga gihimo ni Salomon alang sa templo sa Dios, no? By the way, ang hubad nga atong gigawi ang maayong balita Biblia, no? Dili tong revise, no? No, ang itong una gyud nga magandang balita Biblia. Ikaduhang Kronikas 4:19 mao ni ang atong babasa. Mao kini ang mga butang nga gihimo ni Salomon alang sa templo sa Dios. Ang bulawan nga halaran, ang mga lamisa nga butanganan sa mga pan nga simbolo sa presensya sa Dios. Abi ninyo no mga igsoon kung ato gyung subayon jud sa detalye unsa tong templo sa Dios nga gihimo ni Solomon. Dili ra biya kay kining bulawan nga halaran lamisang butanganan sa pan. Naay mga larawan sa kiruben. Kanang larawan sa manang kiruben, anghel sa pa balaan. So implicitly speaking, no, gipasabot nga basta larawan gali sa mga balaan man ng mga santos, di ba? Santos god balaan, interchangeable, bali-bali lang na to. Then kato anghel lang to, pero balaan, di ba? So usadi ay nga atong masabtan nga kana ding larawan sa usa ka balaan sama sa anghel nagsimbolo din as presensya sa Dios. Kung subaya ra ninyo ng templo ni Solomon, di ba na nilarawan sa pagkiruben, giklaro pa na ay dagway tao, na inawong tao, kung atong i-connect po na, idugtong na to na, dito sa Ezekiel 41, 17 nga to sa 20, nga ang templo sa Diyos, gihulagway, pinagig pananahon, nga naagay kiruben, din ay inawong sa tao, no, hitsura. No?
Mao na ano man na siya, kay nagsimbolo sa presensya sa Dios na di sa ikaduhang Kronikas 4:19. So, kita mga Katoliko nganong naatay mga larawan sa mga santos kay nagtuota nga mao nay simbolo sa presensya sa Dios. Kay dili man na sila mga tao nga maot og panig-ingnan gawa siguro kung magbaton tag mga rebultos, mga kriminal. Di ba? Maitan kisa man ang mga kriminal nga tong nailhan dia nga ang ilang Dios pagyod-yawa, no. Then himuan na itong ribulto, pasidunggan na to sila kay mo na atong silbing atong mga idol. Nga dili man na angay idol kay mga dautang tao gud ha. O kana. No, dili yung kakaingon nga nagsimbolo na sa presensya sa Dios. Then katupong mga ribulto sa una ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth, dili gyud to simbolo sa presensya sa Dios. Nga naman kay mo man ilang gihimong Dios. Pero ang atong mga larawan sa mga santos, wala man ta magtuo nga kana Dios. Ato nang gihimo kay usa sa hinungdan nagtuo ta simbolo sa presensya sa Dios na ano man kay kana mga tawhana maayo nagpanig-ingnan dili na mga taong maot og panig-ingnan. Di ba anong mga igsuon? Ang logic na to ana. Nganong gihimo man tag monumento ni Dr. Jose Rizal. Ang anong gahimo man tag monumento ni Dr. Jose Rizal o ribulto ni Dr. Jose Rizal nasa tong plaza, no? Ang debate gahapon to ari gali dito sa tong kilid, di ba? Murag lang nako makita sa video to, wala ako masyate. Limot ko, kita unta ninyo monumento ni Rizal. O kadtong anong gahimo man ta monumento ni Rizal? Haron ba himuon natong Dios porpida na arbay grupo ron nga gihimong Dios si Rizal. Dili maayong pagtulon na nahimog tuwa na. Pero kitang Katoliko, kitang uban bisag dili Katoliko, moingon nga naatay monumento ni Dr. Jose Rizal, Brad. Pero wala nato na himo ang Dios. Moingon po ang atong mga igsuong Iglesia ni Cristo. Naami monumento ni igsuong Felix Manalo o naana sa among central office. Pero wala na mo na himo ang Dios. O correct, wala na question. O ina na, pa dili day tanang ribulto Dios, di ba? O mga ina na. O kini, diri ka ng mga butanga basta atong pagtuo, nagsimbolo lang sa presensya sa Diyos, wanay question mga higala. Then karon naapailain akong basahon nga bersikulo nga kanang mga butang basta himuon nato na isip simbolo sa presensya sa Diyos, wala na idili. Naa sa Salmo 74, basahan ninyo ang Biblia. Ang akong basahon karon ang Maayong Balita Biblia gihapon nga bersyon. Okay, Salmo 74, 1 ngadto sa 9 sa Maayong Balita Biblia nga bersyon. Nganong gisalikway mo man kami sa ingon niini o Dios. Natural sa ay manggulpod ang katawan sa Dios niadto basta magpakasala. Isalikway pero di po dumalayon ba? Basta kay magbalik loob, balik ra pud ang Dios nila. Pero diri action gyud taon ni sila bagulbol kay sa man kining tawo ko taman ra man gud sa bagulbol. Mao ni syakit sigaw bagas Tagalog ba. Mo ni ingon ng mga tao niadto nganong gisalikway mo man kami sa ingon niini o Dios. Mapungot ka ba sa imong katawhan hangtod sa kahangturan? Hinumdumi ang katawhan mo nga imong gipili kaniadto. O gilukat mo gikan sa kaulipnan aron mahimo nga imong banayng panulundon. Hinumdumi ang bukid sa Sion nga imong gipuy-an. Ngari og lakaw ibabaw na ining nagubang kabalayan. Gilaglag sa among kaaway ang tanan diha sa templo. Ang mga kaaway mo nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Giilog nila ang templo, ilang gipakayab ang kaugalingon nilang bandila. Ingon sila sa mga mamumutol o kahoy nga namutol pinaagi suwasay. O gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Gisunog nila ang imong templo. Gipanamastamasan nila ang imong Pinoy-anan, giguba nila ang tanan. Mihukom sila sa paglaglag kanamo sa hingpit. Gisunog nila ang tanang tigumanan alang sa Dios sa tibok nasod. Nangahanaw ang tanan namong bala ang simbolo. Sa ato pa mga igsuon na lagi ni mga bala ang simbolo, ang katawhan sa Dios di as templo.
No? Ingon sila, wala na'y propeta o wala na'y usa ka namon na sayod kung mulungtad makinig dugay. Okay, kung mabasagot ang Biblia ng mga igsoon, ang katawhan sa Dios, doon na dili maayong mahitabo basta naisugo sa Dios nga ilabang i-undermine o supak-supakon ba. Dili sila sincero mosunod sa mga mando sa Dios nila. Katalagman mo abot. Pilihon din sila sa ilang kontra. No? Pilihon din sila sa ilang kontra. Then mulo din sila. O mo ni Ginoo, ngano mang gisalikway man minhimo. Nganong nitugot man ka nga laglagon ang among templo ilang kuhaon. Unya ang ilang giatsa og martilyo ang kahoy nga among mga dibuho. Murabag ka na bang mga dili katoliko bang born again nga ilang pagdugbukon na atong mga dibuho. Murabag ginana ba? Pero this Biblia noon na instruction ang Ginoo nga kadto mga Diyos, mga idols sama sa larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth ug katong bitin nga tumbaga nga gipahimo sa Dios pero kay gipaka-Dios nila man ang gipaguba ra pod. Doon na instruction ang Dios nga kanang mga Diyos nga rebulto gubon. Pero dili tanan nga gubon na to. Basta dili lang Diyos, dili na ipaguba. Para sa aning mga dibuho nga naasulod sa templo sama atong kiruben. O diba, usaman to sa makita na to sa templo nila sa una nga ng mga dagway sa anghel kung kiruben. Una ay mga dibuho pod ang katawhan sa Dios pero dili Dios. Pero matod pa din mga tao, probably mga Israelitas na nagmuluan ingon sila nga anong nitugot man ka Ginoo nga ang among mga dibuho sto pa mga ribulto sa sulod sa ilang templo anong nitugot man ka nga panggubon ni sa mga kontra namo. Anong nitugot man ka? Gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Gisunog nila ang imong templo. Gipanamastamasan nila ang imong Pinoy-anan, giguba nila ang tanan. Mihukom sila sa paglaglag kanamo sa hingpit. Gisunog nila ang tanang tigumanan alang sa Dios sa tibuok nasod. Nangahanaw ang tanang namong balaang simbolo. Muna ang katawan sa Dios bagahigala na ay balaang simbolo. Mao na kita ang mga Katoliko naghimo tag mga larawan sa mga santos kay nagtuo ta mga balaang simbolo na dili aron himuong Dios na kay wala gyud pagtulon-an ng Katoliko. Piisang unsang libro basta opisyal lang nga nagtudlo nga kanang mga larawan o ribultos mga santos Dios na wala gyud. Kay kung naa manggaling ako usan ako mukarate og biya og dagan pagawas simbahang Katoliko. Mubiya gi ko sa kung pagkatoliko kung ang Katoliko manudlo ana nga kanang ribulto himuong Dios. Adre basahon na to laing bersikulo. Una ang Korinto 15:27. Kay ang kasulatan nag-ingon, himuon sa Dios ang tanang butang nga tumbanan sa iyang mga tiilo. Kani kung ato ning sabton, himuon kuno sa Dios ang tanang butang nga tumbanan sa iyang mga tiil. Sa to pa anything bisan unsa nga butang nga ato na bang gihimo para himuon lang tumbanan sa Dios. Meaning ang Dios mo mulingkod o mutungtong diha dili na daw tan but pasabot kanang mga butang nga himuon gali nato isip simbolo sa iyang presensya dili na daw tan. Sama ba itong larawan sa Kiruben nga gihimo ni Moses masig kakilid sa Old Ark of the Covenant o kabanang tipan nga naay larawan sa Kiruben o nagsimbolo man to sa presensya sa Dios kay dito man siya makig-istorya no mga Israelitas niya to na sa Exodo 25 17 ngatos 22 katong kabanang tipan o Old Ark of the Covenant no katong arkas kasabutan nga sa ibabaw na ay larawan sa duha ka anghel o kiruben nagsimbolo to sa presensya sa Dios no mga igsoon mo nang inana nga kanang mga butang larawan ribulto basta himuon lang nato ng simbolo sa presensya sa Dios o mao na dili na dawtan o na mga igsoon. Dahil nun sa pa, sa Números Kapitulo 7, versikulo 89. Números Kapitulo 7, versikulo 89. Sa pagsulod ni Moses sa tulda nga tagbuanan aron pagpakigsulti sa Ginoo. Nabati niya ang tingog nga misulti kaniya gikan sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan. Sa tunga-tunga sa duha ka kiruben. Mani, katong sudlanan sa kasabutan, naman to'y larawan sa anghel kong kiruben. Niya gingon diri sa ibabaw sa sudlanan.
Nabati niya ang tingog nga misulti kaniya gikan sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan sa tunga-tunga sa duha ka kiruben. So kadtong kaban ng tipan kung arkas kasabutan nga naay larawan sa kiruben nagsimbolo sa presensya sa Dios. No mangigsuon kay dito man gawas yang tingog kuno. Mo ingon sa atong gibasa. O nagsimbolo sa presensya sa Dios ang larawan sa mga balaan sa mas kiruben. Sa Exodo Kapitulo 25, versikulo 22, makikita ako kaninyo didto sa tunga-tunga sa duha ka kiruben nga anaa sa ibabaw sa sudlanan. Anong dito man siya makikita? Taliwala kuno sa larawan sa kiruben. Kana nagpasabot ka nagsimbolo sa presensya sa Dios, di ba no? Mga igsoon. Dayon naa pa sa Hebrehanon, gihisgutan pag yun na sa Hebrehanon 9:5. Hebrehanon 9:5. Ibabaw sa sudlanan dito ang mga himayaong larawan sa duha ka binuhat ka mga kiruben nga nagpasabot sa presensya sa Dios. By the way, ang hubad nga gigamit na kuani ang Maayong Balita Biblia. Nagingon diri katong larawan kuno sa kiruben na ibabaw sa arka kon sudlanan sa kasabutan. Giingon diri sa Hebrehanon 9:5 no sa Maayong Balita Biblia. Nagsimbolo sa presensya sa Dios. Na mga igsoon. Dayon ako na pud untang hisgutan ang laing tumong nato nganong maghimutag mga larawan. No kay naapay mga tulo ka rason no. Mga tulo upat pagani no. Dili na nako mabutyag karon kay wala tay igong panahon. So atang ilang ninyo sunod Domingo pohon ato ning ipadayon na unsa kaayo mga tumong o katuyuan nganong maghimutag mga kuan ribulto alang sa mga santos. By the way, ako lang dagweng ikuan ninyo ang pagpadayag pero di lang nako sa i-explain. Laing hinungdan nagsilbing dayan-dayan no. Dayon sunod makapahinumdum na natong mga butanga no. Dayon sunod aron kapasidunggan pod ang mga balaan. Biblical na no. Muna ko lang nang isulti nyo daan pero unya na sunod Domingo ang explanation. O dayon mga ilhanan pa di ay no, mga timaan no. O atangin ninyo sunod Domingo pohon kung ato ng idetalye ang lain pang mga hinungdan kung rason nganong maghimutag mga ribulto. Ako lang yung klarohon ninyo. Dili gyud na himuong Dios ng mga ribulto. Sumala sa pagtulon ang Katoliko. So ata kalapas niya na. Okay, isang litwa naman tayo igong higayon, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. Automatic na tala, pangayaw lang dyan kong pasayalo ninyo, no? Diretso tawa, kahit nagpaila ka kanina, no? Ato ning gituyo para dili yun mausik, no? Ang mga minuto sa atong programa, no? Mga igsuon. Okay, sangkalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Mga kadagkuhan sa atong simbahan. Kini na lamang inyong ubos nga lagad sa mong tulumanon ng kakayag sa pagtuong Katoliko. Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga amigo sa Pikas Lawak no, sa technical side, Danny Luod o Taxi Lumba. Hangtod sunod Domingo pohon, sa mga oras sa gistasyon, sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mahal naming mga tagapakinig.